Kit, unsa man kaya Kit? Kit, yaw na ka din ni Kit. Dagan bigay kag bunog. Unsa man ka? Sumpah-sumpah gugur na piya. Hindi ko gigaruwas. Unsa man imong sala? Gisugo ko dia ka. Kuha ng nilaban niya. Ako magikuha ang nilaban. Pero ipabarangay siya. Kay ngano, unsa man dinhi kabud eh? Ano siya nga? Kuha adik tugang ang kanang nilaban lang kami. Magagawag. Magkuligtas ako sa mga bayro doon sa ibon niya. Ako gikuha. Naman ko makabalo ka. Abi na kong iya itong panti akong nahaon. Sa siligan din na mo. Nasa ko ang siligan kikikawad doon ko na piyang panti. Parehara din silang kahit atong panty day. Oo, nagko kayo. Abi na kong iya. Pagkuli sa malagi ka sa barangay niya. Iyan ay kong ipunog-punog. Ipunalan ko niya itong electric fan din. Dahil ko ang electric fan. Kaya po kinilis ang kuwang apit niya plan sa akong ulikod. Isip ko mo sarina oh. Iya mga bibira. Pagdagan ako. Iya gilambang sira. Naligpit kaya akong direo. Managnaig ko akong batikulo ng tunapit. Moro to imong sala na inani na rin ka, gibunog ka. Dili. Napa. Unsa pa gyud? Ako daw nang gikuha kanding. Asa man inigikan? Dito naman iyag. Dito sa gawa sa balay. Naggoyod-goyod anong bisi. Nagsige man sa akong gulit ko sa Be. Nakananas ako. Balik-balik. Be. Ninaloy ko. Be. Nigigutom akong gipakaon. Gidala na ako sa balay. Sa sulod. Mukhaon na ba rin nga murag wala pa man nalutas. Mukhaon naman. Unsa pa imong gipakaon? Nagaan ako siyang sagbag kanina katong tanglan niya. Akong distingan ba po ni siyang pagkaon na di mga sayo. Tutoy? O, dili naman siya matutoy. Nalutas na ni. Dili man gud na tawo kanding man na. Paano? Sa inyo na lang ko po yun. Nilay na ko ang order niya. Na naman po si suling dito. Masuk pasin lagi dito musugot. Di napasok man kani ko dapya dito. Sa inyo na lang ko po yun ba? Uya ko ini mo eh. Tambalan tani mo wali mo sarina taruin mo sarina. Isi-isi naman na. Nakadugo ka. Hindi yung likod na piyak. Siguro na piyak. Siguro na piyak. Kit! Alang ka Kit! Kit ang kanding Kit! Ato pa nang iuli Kit! Kit! Balik sa Kit! Ang kanding Kit! Ato pa nang iuli! Kit! Ang kanding! Kit! Kamu saja Kit! Kamu sama gak Kit? Siguro na piyak. Ano, saan naman yung tawanan eh? Kadungog. Kit! Ano, saan naman yung tawanan eh? Iwan ka dugog. Pagkadugog. Wala makit. Dari. Saan naman yung tawanan eh? Iyos ko. Kit! Ah, magkakit! Kit, tawag na diya, Kit! Saka naman ka diya kawayan! Siguro na piyak niya. Wala man, Kit! Kita naman, Kit! Anong kanting ba? Madami, damage na! Nakadugog na ko na yung likod na piyak.
Alam pa ako galat. Ay, wala mo galat ako na lagi na. Ito. Ako sa bitawana oy. Nakadikit.